Oh, apeno bramita. Ay, nung taw. Ako magkita ko. Negas dito yung ko paborog. Ay, mayat Pwede ako tayo farm ko. Magkit ka na, ready farm ko. Kahoy. Eh, naka Jimmy, sa kadwa kami. Napanan na. Siya ba, ayan na Jimmy, sa kadwa ta. Dito tayo majak amunong ta ako. Majak na siputan na nagtrupo. Tala, ajay. Balog, mekos makaulaw. Galaw-galaw pa iti bulong na eh. Madin sa galgalad ti bulbulong tataya. Mayat sa. Ni, napanan eh, kadwa kami. Ni, brana dita. Oh, apeno bramita. Ay, nung taw. Kaya tatay, da kami sa pulin. Pangaraw, biro ti kani. Ay, Magasti kahoy. ay, bawal dita. Ako magkita ko. Negas dito yung ko paborog. Ay, mayat Ala ka, dara sa mag-ala, baka makita natin ni Kapitan. Mati. Ano ko dito? Ay, Kung ano kukat ka ay amo. Nagado ko na lang eh. Pwede ako tayo farm ko. Magkit ka na, ready farm ko. Kahoy. nakita man. Pinagalat bunga na ito. Yay, sirok. Yay. Hindi ka no. Ikatom dito. Gabutom. Tukulong to eh. Sirok nan. Ha, kasi gayam, dayamok nga. Dayamok kalim pelang bagong isublay. Amo na ka may subli na. Kinalim, diawanal. Ay, Ay, kalyaw. Mabali mo kalyaw. Ano na kayang gagabutan. laka, sige man, gabutin mo na ita. Padakalat pa lang dito. Dito di farm ko. Dito yung Isabela. Nako, nagyaman ka nga yan, Farm ko. nagadugayam tilo pa im dito ya. Amo ka di kayat. Ay, Amo kayat. kanak laki dito ba sa hektarya kay kayat ko na. Kang ka. Ito mga baka kapitan. Ay, tatan, ori mo di kami nagtartaray. Kaman Talaga nga, ay, botos da ka. Mabanog ha. Magtaraya. Ay, nyawat na. Damay na eh. No, kahit nyo dito. Dito. Utong. Utong nga tayo ka. May pa-blood. Oh, nagadugayam team. Utong. Mulmulam dito ya. Mas makita yung out na eh. Taltalon ko dito eh. Oh, nako, tal mo ba, gaya meta? Nagparit. Nya. Guwabo ala daga dito. Madumit ti. Abay yan natin kadotan. Haday jay na eh. Dito tayo chinilas na eh. Iso mga. Uray kitam. Imbati na. Talagang. Tala, kaslak mabalyo ta kadwata. Saka-saka mo ta na. Wan. Awan dito kadotan. Imbati na tao. Urayin na doon ya. Wow, no, orayin ta. Baka lain na jay, pagbanit na. Ne. Oh, nabramid ta. Nabramid ta. Talaga, pati bayabas patula ma'am, bisbisin ma'am. Oo, tiba ka na. Nagadula. Hey. Daw may sanay. Apo, ala na kami mat. May kapangalan na siya. Kaya galati ka naman. Uwi na, no, kastala banag. Mahal ako. Mangtid kami, tapangan kami ng pangan. Hey, ako. Nalung siya. Ne, nagtitakol da. Ay, okay na. Kinambilit. Na ako, talain nung na pa, bilid siya. Kinambilit. Sayang dito. May mas tibayabas dito yung bakin. Ay, uwi na ano. Dagata tala ti pampakwati protas ti bakbaker. Ay, mas na. Mabang buwan. Ito, baka ano makita tayo ni Kapitan.